Mga ison ko kang Kristo, may adlaw ka na itong tanan niya nasa kita sa kung Kristohanan na katilingban channel ang Santos ni Banghelyo sumala ni San Juan himayaon ikaw o Ginoo. Ako mao ang pan nga gikan sa langit naghatag sa kinabuhi. Ang kaon niini nga pan dili gyud mamatay ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahalin kini og mainit nga pagdalisay sa mga tawo. Unsaon man ni ining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo og dili miinom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug inom sa akong dugo may kinabihing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug miinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing Amahan mao'y nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi ang mukaon kanako mao mabuhi tungod kanako. Busa mao kini ang pan nga mianhi gikan sa langit, dili kini sama sa pan nga ikaon sa inyong mga katilig-ilangan ug unya mga matay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo dayon ikaw Kristo. Maison ko diya ni Kristo may adlaw ka na itong tanan ang sakita sa akong channel sa Kristohanan ng Katilingban. Mga isuon ko ang Kristo sa ako nga kaya nga pag seminar sa CFD ang mukaon sa iyang unod uminom sa iyang dugo mao baya gyud ang akong gitiman-an akong kitang mukaon sa iyang unod ug inom sa iyang dugo mao kini ang pan nga gikan sa langit hay kini sa atong ginikaon nga dinhi lang sa kalibutan. Ang kining pan nga gikan sa langit mao ni maghatag nato sa kinabuhing dayon kay sa panahon baya nga manta buhi og patay matud pa nga kung kita nagpabilin nga buhi ang hukman kay ang hukom patay ug buhi man hukman. Sa panahon nga kung kita buhi nagatuman ta kanunay nagakaanta sa iyang pan ug nagabuhat og matarong kanunay ta magkumpisal marag madiretso ta dito sa himaya sa langit walay katapusan. Sama usab sa nangamatay nga hukman man gihapon sila pagabot sa hukom. Dayon ang katong mga buotan banhawon sila dayon. Mag-ipon na dito sa mga buhi nga mga matarong nga magpuyo na dito sa himaya sa langit walay katapusan. So mao ning akong ginapas nga isuon sa pagpangalagad nako nga mamasin ko nga maluwas ko. Po sa mga isuon kinahanglan gyud nga mapabilin gyud kita kanunay nga mukaon sa iyang pan nga gikan sa langit kay lahi ra gyud kini sa akong kalibutan karon kaning tanan biyaan ta rani lumalabay rani lahi didto nga kun didto na ta sa himaya sa langit na katapusan nun nakalipay wala na kasakit wala na kabul-anan niya murag sama ra dito sa mga isuon sister and brother na ta didto wala na kabuol wala na siguro dito minyo ay so dili na ko mga isuon sa surat ni Domingo ang balik na ko sabi na punta man makapupupog mga patuloy ano ni akong gi kuan karon kinhab sa ngalan sa mga Diyos Espiritu Santo. Amen.